Noy, Day. halika Noy. Day, ana, day. Gigakos man ko nimo. Noy, basin og maabdan kas akong bana Noy. Oy, ayaw Noy ba? Maayong adlaw ug kumusta? Ingon man sa tira mga suking tigpaminawan. Niining maong tulumanon. Tawagan ko sa ngan nga ana, 25 anyos. Taga Bohol gyud ko, pero nakaban akong taga Leyte. Pero ni ami karon sa Lapu-Lapu, kay ni aman lagi may manarbaho sa akong Paris. Kasado gyud mi. May anak mi nga usa ka babay ug gamay pa. Na problema mi kay usahay, magkadungan mi duty ning akong Paris. Hangtod nga nakadesisyon akong bana nga adto lang sa akong ugangan ang among anak sa Bohol ug nga magpadad-anan lang mi og kwarta. Di gyud unta ko muuyon. Pero ngan nga lula rasad sa among anak ang moatiman, sugot na lang ko og giagwanta na lang nako ang kamingaw sa akong anak. Usa ka gabi ni ana. Oh. Ngano ka man day? Nagalindasay ka man diha. Sa may gihunahon ni mo diha. Unsa pa? Si Inday good. Layo mo gud nato, oy. Ay, agwantahon lang sa nato ang kamingaw day. Saon man, niya matanduha din sa Lapu-Lapu. Sugot pa lang unta ka, ako'y atiman sa anak nato. Day, karong panahon na, gikinahanglan nga magtinabangay gitang managtiayon. Pero sa tilang, kung makabayan na gitag atong kaugalingon, unya, wala tayo datahan sa motor, kay maimpas raman gid na. Anhin na nato ang atong anak. Ayaw ka pala ka. Magkahiusa ra gyapon ta dinhi sa atong gipuy-an. Day, ana. Imong anak pa si Inday. Duha naman ikadlaw yung danggas in taon, oy. Oh, mao ba ma? Nakainom naman kahag tambal si Inday ron diha ma. Oh, hinoon. Pero di pagit galing ni mo hunong. Ako na ni dadon sa doktor, kinabalakan ako. Sige ma. Magpadala mi ni Bong og kwarta diha nimo. Paabot-abuta lang usa ma ha. Oh, mao ba day? Saon man ni Dungoy. Bago pa biya na nagkahatag sa atong abangan. Saon man ni nato? Kinahanglan nga makapanghuam kita ini. Kaya aron madani mama si Inday sa doktor. Bahala na. Musuway ko panghuam sa tag-iya ni ining atong gipuyan. Oh, ha? Oh, sige tay. Ikay bahala. Babae ka man. Mas dali ka man kaluyan. Panghuam na yun day. Aron nga makapadatag kwarta nga itong mama. Oh, mau ba? Sige, ana, walay problema. Pero, pagabiton kay kwarta, pero ala pagsaba sa kong asawa ha. Ha? Bawa mo taga karudayon. Pila may imong gikinahanglan. Pila man yun. Dako gid na akong pasalamat nga nakahuam ko kwarta sa tag-iya sa bahay nga among giabangan. Mauto nga gikan ni adto, murag dili na ko mataha muduol sa tag-iya kay nakauyon ko siyang batasan. Apan usa ka hapon ni ana. Oy, kinihnoy. Niya man lagi ka. Hibaw man kung ikaw ra usa. Tuod na gipatod si Mrs. para nimo, sudan ni. Oy, hala, nganong. Ay, birthday magod ni Mrs. Diana. Salamat, Noy, hay. Makadayon ko? Oo, dali, Noy, dayon. Noy, halika, Noy. Day. Gigakos man ko nimo. Noy, basin og maabdan kas akong bana, Noy. Oy,
Ayaw na iba. Ibaw ka, Dayan. Gadahan ko ni mo, day. Patubati lang ko sa akong gusto may tabo aron maimpas tong gipahuwaman ako ni mo. Aba? Noy, May kay wag ka magsurbong bra. ano man sa'yo? Noy, ayaw nga kong dugan, Noy. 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 Nagkasa ako sa kumpana. Nagkasagit ko. Saon ko man ni Oy. Angay ka akong musumbong. Gagipugos ko sa tag-iya din hisabay. Maong... Si Bong, ang akong bana. Angay bagasi ang masayod bahin ini. Ayaw ka malaga. Katong nahuwaman di mong dakong kwarta. Ayaw ka kong bayriyan to, ha? Ayaw na. Tagil ko sa akong ipagayo. Murag na konsensya gid ko. Kinuo ko. Ako na lang kading itago. O isumbong ginako. Gaya kong gipugos sa pagpakikilawas. Mapasaka magkakong kaso sa tag-iyan ining bay. Naglibog ito sa angay na kong buhaton. O sa may akong buhaton.